So karon mangita tag tao nga adunay maayong kasing-kasing nga motabang sa atoa ug magpakita sa iyang kamaayong tao para atong tagaan og bugas og spaghetti. Let's go. Tay. Mayong hapon. Pwede ka manistorbo? Nakaibsag 20 lang, no? Kung gasolina ba? Ay nahulog akong pitaka. Wala, bisag gis lang, wala. Lagi ginahulog akong pitaka, wala yung gasolina. Wala kayo bisag 20 or gis lang, wala. Kita sama tay. Ngapon tay. Nakay bisag 20 lang dia tay kay murag nok na yung gasolina tay. Lagi, kay snack abot among amo. Ay ba niyo? Bisag 10 wala gyud. Na, kasyo. Sige. Sige. Da, Sige. Lagi. Hapit na ba? Okay, salamat tay. Napalang daw mga Wala lakaw day. Sige, salamat. Sige. Pila na te? Panaga, 15, 80, 15, Puto, 25, Biko, 15. Punulog lang yung pitaka te. Nahulog. Nahulog nga yung pitaka. Ngunit lagi, ikan ba kong iligan? Putol lang kong Cagayan ba? Oh. Sino po, naisulog agto. 1,000. Lagi? Ako nga paniod to. Lagi, dani nang butang ko no. Yahak. Kapit na po daw tayong gasolina. Pwede tayo makangiyog isa te? Ha? Isa lang ba? Isa lang pwede na gyapon. Pwede ra? Yung isa lang te, gutom na kayo te. Isa man isa te. Kanilang be? Oo. Lagi kay kanila po, igor, buko kabantay ani. Dili din mo ha? Dobi, ang bayad na. Sige na, Pila man ni? 15. 15? Tagasa di ka te? Nakadiri na po. Daw yung bayad na nito isa. Dili din, apin mo ani. Dili ni mo ha? Pili mo lang te. Kuha na? 5. Lima? Bulag dahil. Nakay ba na? Na. Trabaho? Nagpaksulog eh. Sakto nga po. Ang tao tayo nga, tagaan man ko ni mo te. Ha? Ano yung tagaan man ko ni mo? Kay ang tao, ipakanon, gutomon. No? Nag-vlog rapid ako te. Ang talog tao te na may mo tabang sa ako te. Na ako yatag. Gamay namin te pero kablo ko malipay ka ni. Kaya. Bugas. Tama. Apay pang konti. Pang spaghetti. Pang Pasko. Ya bayaran ako nite. Di lang, oy. Kira. So anong itagaan ko nimo ganite? Nagaan ta ba kay ang tao kung gigutom, You know? pakadon. Dapat na makakuan ang 15. No, gamay ra kayo no. Kamay ram ka na katigan. Ang sa imong may message sa kadaghanan te. Salamat sad ko nga. Gi. Nainid doon sa ko nang hangyo nga nangayo og pagkaon, tagaan nato kay ang tao gigutom. Salamat te. Di ay man di ay ang Tama. halos. So Salamat muna nga kayo, ani. matag na te nga dili ta magkuanog sa ibalos, no. Salamat kayo aning ihatag din karon. Bugas ang 5 kilo ng spaghetti. Magpasalamat ko sa imong kayo te. Ang tagaan ko nimo te. Ipadayon nimong kayo te. Salamat kayo te. So diha akong itulod akong motor kaya nagpasumangil ko nga naot ng tao gasolina. So atong tan-awon kung tagaan ba ta nila pang gasolina or dili. May nga po nay. Wait, topil sir. Not done. Na. Layo. Lagi. Ulay dol na ni gasolina station no. Layo para magin sir. Layo pa. Layo pa siya. Di ang pitaka po nahulog. Ha? Nahulog. Ay, 20 lang dyan na, Eugis. Pang tubil. Arabit ang gasoline station. Layo pa? Layo para magin sir. Liti pa kag cheese. Gis? Sakay kag Wanta ka para 50 nga. Ha?
Bisag 20 lang ba? Kira sa ako ah. Ha? Manapit ang konda ni. Ayaw para pagkitani, sir. Layo pa? Oo. Ay, pagkidaganan ni mo yan. Ay, siya, sir. Kaya na lang ipapalit, sir. Ha? Motor. Para di ka tayo mahako pa. No? Ayaw mo na ba? Layo pa? Kamay ang motor, sir. Bitaw. Nag-vlog ra ko, nay. Naka-video na yo, ay kamera. Nag-vlog ra ko. Raw. Yan ako yung links kwenta nay. Alas. Lagi. Yun ako nay. Kagaling, sir. Lagi alin ako nay. Nag-vlog ra ko nay. Nara kamera. Kagaling. Ale, boss. Diba? Ale. Ngita ra ko og taon na nga mo tabang sa kuha. Nangita na ra ang kamera sir. Kasalanan, sir. Lagi. Ako yung uli. Ngano yung tabangan boss? Alakay. Tabangan mo sa No? tingin nila, sir. Pagkitinahan, sir. Ano pa na? Dito ah. Taon nangita ra og taon nga mo tabang. Anak ko yatag nay. Duwa man mo ako nang yatag sa inyo ning duwa. Ano yo? Bugas nay. Ay, salamat, sir. Pang spaghetti. Kaya imo anak, imo mama. Yatag na po na ako ni sa imo isa. Kamu mo'y naloy sa ako nay. Sir, Nya si Boss Pod kay ako man ang anak, sir. mukwa gid siya og gasolina didto. Salamat, sir. Oo. Ah. Nani parang ko ba? Lagi. Sir. Salamat po sa inyong kayo nay. Sir. Permintihan ninyo. Yang Ginoo katanaw man sa tuwa. O, gani. Unsa imong may istorya sa kadaghanan ay? Kaingon gid mi nga gitagaan mi ano? Russia. Rusyahan mi. So, Pinaskuhan. si Jeng aran siya? Barman. Barman. So, muato nanda siya magkuag motor kaya kung taganog gasolina. So, salamat kayo, boss. Sir. Sa imong kayo. Salamat. Oh, live ko nimo sir kay imo gyud kung daganan ng gasolina ba. Namay kasagara diri ko magikot. Anaya po ni Dani magkuan. Ano mi sir basta na mga tabangan gid mo. Alay mo ko sir. Tabangan sa tuminiya. Salamat ami Oh, sir. sige. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo. Una ko. Kakagayan ramang ko. Sige. Salamat. So before na ko ning nga video, so magpasalamat lang ko no sa mga tao na nagpakita sa tuwa og kaayo sa mga tao nga nitabang sa tuwa. So kang ate, salamat sa imong pagkaon nga gihatag nga bisan sa kagamay sa imong sweldo na buwat gyapon nimo ang mutabang ug mo share sa uban tao. Tumatod pa niya 15 pesos naman na, dili man na makadato, dili po na makapobre. Gustong as nga nakatabang ta sa nanginahanglan, nakatabang ta sa atong sikatao. Og nagpasalamat po kay nanay o kay Sir Barman, nagitagaan ta nila og 50 pesos nga akong ipangayo unta nga panggasolina is 20 pesos ra. Og Sir Arman is mulakaw na unta siya, kuha niya ang motor, nakuha siya sudlan sa gasolina. Kay lagi layo pa daw kayo ang gasoline station dito sa area nga akong giunungan. So ninaog siya kay nakuha siya og plastic bottle sudlan niya gasolina. Kay iya kong tagaan og gasolina. Iyang motoron magmotor siya mo palit og gasolina para yatag sa tuwa. So ang atong ipangayo nga 20 pesos is wala ko na-expect nga inana ang ilang yatag sa kuha, more than pa sa akong ipangayo sa ilaha. So dito nga time katong si Sir Arman, Sir Barman is nakuha siya og plastic bottle para sudlan sa gasolina. So kato nga time is medyo kailakon gyapon ko ato. Ako lang ipugnan kay maulaw ko. So mao nga akong yatag sa ilaha ang duha ka bugas ug ang duha ka pang spaghetti. Kay wala ko na-expect nga inato ang ilang tabang nga yatag sa kuha, no? Nga sa ilang inato ora nga baligya, sa inato ora nga income, nag-share gyapon sila gamay nga blessing sa tao nga nanginahanglan og nangayog tabang sa ilaha. So men, so daghan pagid ay tao nga bisag wala na, bisag pobre, andam gyapon mo tabang sa ilang sikatao. So padayon na ang inyong maayong tao og let's spread kindness. Ang Ginoo na ibahala, siya na ibahala ana. Kabalom na siya og nakita na siya sa atong ipangbuhat. So that's it. So kung wala pa mo nakapalo, please follow my page, like, share ug pag-comment sa ubos para mas dagan patag matagaan og blessings. Let's go.